usa ka parte sa JavaScript ang functions. Mao kini ang maghatag og pagbahin-bahin sa nagkalain-lain nga parte sa imong code aron plastar ang porma niini. So, diretso ta sa ato ang demonstration para sabtan nato unsaon ning functions. So, ang basic nga syntax sa function is ingani siya. So, mag-una siya sa word or keyword nga function. So, required na siyang keyword nga function, no? Sunod, ang pangalan sa function. So, kani sa atong example name, tapos magbutang taog open and close parenthesis. Tapos sa sulod anang mga parenthesis nato, pwede ta magbutang diha og mga parameters. So kaning parameters optional ni siya. Depende ni siya sa kung unsay buhaton sa imong functions. Unya, ang sunod niya na is open and close braces. So tanan nga code nimo nga gusto nimong i-execute, isulod gina nimo siya diri sa sulod sa braces sa imong function. So magbuhat tag example, no? For example, ato san isyang i-comment out ning gibutang nato diri nga syntax, example sa siyang syntax. So dirita for example magbutang tag function nya ang pangalan sa function let's say mag-ingon siya say hello. Tapos since atong function simple lang kayo, wala siya pangayo nga mga parameters, diretso na ta magbutang sa ato ang open close braces. Unya diri sa sulod is magbutang taog katong actual nga code nga atong padaganon. So sa atong example magbutang lang ta diri console.log hello world. Isip example nato kay typical gini siyang example, no? So mo ni siya. So sa ato ang JavaScript file mo ni siya ang functions.js. Tapos gi-connect na sab nako ni siya sa ato ang basic nga HTML page. Pinaagi aning script tag. So ato ni siyang i-check sa browser. So man ni siya, no? Gi-open ako sa browser. Kung i-refresh na to, walay mahitabo, no? Tungod kay wala pa nato siya gitawag ang atong function. So unsa kaning ginatawag nga pagtawag or pag-call sa atong function. So para ma-execute ning sulod aning say hello nga function, kani siyang console.log hello world, ato kani siyang tawagon. So mag-type tawag say hello. Tapos ang open close parenthesis unya colon. So sa ingana nga paagi, matawag na nato siya or mapadaga nato ning code aning say hello nga function. So atong i-check ug balik. So kung mapansin niyo, no, sa atong console naa nay nigawas dire nga nag output siya og hello world. So mo na ni ang iyahang resulta or output sa function nga atong gibuhat. Karon pwede sab ta magbutang og parameter or parameters kung daghan siya. So sa atong parameters, i-type lang nato dito ang ato ang pangalan nga gusto natong ipangalan sa atong parameters. Tungod kay dynamic man ni siya, dili na kinahanglan nato i-specify kung unsa nga data type. So for example, butang ta diri og name. So kaning name nga gibutang nato nga parameter, mahimo kini siyang available sulod sa ato ang function. So anywhere diri sa ato ang open and close brackets, pwede na to na siya gamiton. So for example dire sa console, no, instead of hello world atong i-change, isulti niya ang imuhang gibutang dire nga pangalan. So butang tag hello, tungod kay string concatenation atong buhaton or pagsumpay-sumpay sa mga strings, butang nato ang plus. So mag-add ta og string, no, isumpay na siya diri sa hello. Hello. So i-type lang nato ang pangalan sa parameter, name. Okay? So mo na siya. So karon kani nga function naa na siya dawaton nga parameter. So diri sa ato ang pag-call or pagtawag ani nga function or paggamit nato, pwede nato ipasa tong kung unsa man galing atong ibutang sa parameter. For example, akong pangalan kay Raymond, i-type na to Raymond. Okay? Save na to. Tapos sa ato ang browser, i-check na to. So kung napansin niyo, no, ang resulta nahimo ng hello Raymond tungod kay kadtong parameter nga atong gibutang dito sa iyahang open and close parenthesis mo to gigamit nato
para pag display dire o gisumpay nato ang name. So karon ang function na siya piring daghan ni siya mga pwede nimong mabuhat. Pwede ka mag-specify og multiple nga parameters ana, for example ang ana nga pwede na mo magamit. So anything or any parameter nga imong gi-specify dire, take note also nga ang parameters is separated by comma. So kani siya nga mga parameters mahimo na siyang available sulod aning functions ha. So mo natong hinumduman. Okay? So ang function pwede pud na siya mahimong mag-return og value or say pasabot ang kanang function nato pwede po na siya mo hatag og another na pud nga value nga gi-transform nimo or perform nimo sa sulod sa imuhang function. So unsa man na siya pasabot ana. So for example, buhatag function diri nga mag-add og duha ka number. So function add, tapos sa add natay duha ka numbers nga i-add. So first number tapos second number. So simple lang ang ihang operation nga ibuhat ani no, is mag-add lang siya, mag-perform siya addition sa kaning parameters nato nga first number ug second number. So basically isa nga pwede nimong buhaton is magbutang tag variable diri sa sulod nga i-store nato ang katong operation nga gi-perform. So first number, so mag-add man ta second number, and then ang atong hinumduman para maka-return og value ang atong function is type nato ang kaning keyword nga return, tapos ang katong value nga unsa natoy gusto nga i-return. So for example kaning variable din nga result mo na atong i-return. So since mag-add ni siya duha ka number, after ma-add niya ang duha ka number, gibutang niya sa variable nga result, tapos gibalik niya sa katong motawag. Okay? So karon para magamit nato ning function nga add, pwede ta mag example, pinaka-simple is mag console.log ta, tapos syempre pag mag-call tag function, i-type nato tong pangalan sa function diretso without the word nga function ha, kay gamito naman nato siya or i-call. So sa iyang parameter nga gipangita is first number for 1, tapos second number is 1 lang gyapon for example, tapos ato siyang gibutang or ang output ani output nato sa console.log. So atong i-check kung mo gana ba. So kung nakita ninyo naa na siya inigawas nga number 2. So kaning number 2 mo ni resulta sa katong add function diri sa sulod sa ato ang add nga function. Kay add man nato ning duha ka numbers. Karon kaning function pwede sab nato ni siya nga kaning add nga function tungod kay naga-return ni siya or nagahatag ni siya output or value, pwede nato siyang gamiton sa mga calculations or mga uban nga mga statements or expressions nato sa atong code. For example, magkuantag my variable, mag-declare ta my favorite number is equal to, so itawag na to ang add, then number 1, another number na 1. So karon kani ang gibuhat ani niya is kaning nga function which is kani siya, whatever ang gi-return niya nga value ani which is diri sa internally result no, so mo ni mo gawas diri sa function nga add, mo ni siya atong gi-store or gitago nato diri sa my favorite number. Karon pwede na sab nato ma-output or magamit ning output aning add which is naa sa sulod sa variable nga favorite number. So atong i-check no, mo ni siya. So check na to. So ang resulta the same lang gyapon number 2 since mag-add lang man siya niya atong mga parameters dito is 1 and 1. So ingana ang nature sa functions. So kaning functions daghan siya gamit aside sa paggrupo nato sa ato ang mga code para mas organize ang atong code no nya, mas logical ang mga lain-lahi nga parte niini, pwede nato siya i-separate into different functions. So depende sa kung unsa nay mahitabo nga porma sa atong code. So mo ni siya isa ka
takong agamit sa functions.